Sabi ka na dyan mga igsoon pala po. Hindi na sa gamay yung ti. Tabangi ko tiriti. Ito sa ba? Ito yung buto na itakan ha kasi programa na. Hi guys! Damis nagbilaran. Check up po da. Ubar na kong limoy. Da sa misto na kilid kay taligsik. Napuno og dalibi og makdo. Asam dali mo ka na? Ano lamas karendernya? Masa kata terus kili ilat Cina. Ata. Makan diri ya. Kau terus kili. Alam mo ang igagaw guys. Puno man nagdalibi og makdo. Atro mes karandira ang igagaw. Pero boss, Aw, di mo sayro. Kato na ko. Ha? oy. Ay, Ato pikas naman. Ato pikas. Asa man katong sakyan? Ha? Diharas ko anya. Gel mansion raya. Grabe tasag nila, bonitas na. Ako na yung mga pasigal sa ilat na. malo. Ano mo man? Kaya sa iyo, kalak na sinagkamot lang sa ilang. Ano para yun? Ay, mana matilo. Kapaway berarti. Saan man yung ko? Alas dos na mag-check up. Alaon ang atulog ka. Alaon ang mag-check. Ayo! Uy, maestro na! Ano na natin? Oh! Grabe yung bros! Imadla na to! Gara! Himatin nito, himatin! Kaya ang bros, makdo! Jollibee, tanan! Ito na, ito na. Ano? Arta ka sa nag-ato? Kita lagi mina. Pag ako na uli, kita pa rin sa Jollibee. Boy, Uy, namin na rin! Uy, pati ako blisan! Pati ako blisan! Di ko sa Eh, gano'n mo, Grace? Bailo! Bailo! Lah! Kana! Wala pa na din. Oh, ginawa ko! Jason, pag-adag kandila. Basta man, per dining. Mga sama niyo mo. Loading. Oh, ginawa ko! Ukari. Kasama mo ha? Pili ito. Moy, natin. Iwadli. Himadli ko rin mo naman ha? Sige, go na. Agaw siya ba ho? Kabuhi ko. simo dai. Mo naman ay nahibilin. So, Panlaman sa ni Pagi ni? Bantihan. gampaw. Bantihan. Kami na ko bono. Gidampaw di ay. Lawoy na, lawoy. Dali, hilang naman ang gidampaw. Kaya mga nagigampaw. Sige. Diet na sila. Ako ba siya mag-limit kahapon? Ano ko yung mga photographer? Ano ko yung mga photographer? Muang photographer. Di po na din ito sa konday. Grabe punuwag dalubir. Dapat pila lagi. Pati makdo pod. Meron kasi makuha na to. Magkapuyan. Mas maayo ko po dinengari mo. A few moments later. Hi guys, magandang hapon. Dara Miss Bahay ni Mama Julie. Kasi tawagan ni Jo. Tiri binura. May love da. Ka-sweet, my loves. Ikilig ko, bro, balik. Nagawa na guys, ganang nay. Gikan ako nagpa-check up. Ja. Wala kaya na po ikaw niya. Tigdara sang bag, murag bodyguard. Nakaluway lang po, nakadurong sa inyo, taglang dun ha. Ja. Nagharing tambal guys, gidugangan. Daghan ako tambal. Mga gidugang. Kaya arong lang hindi mo kirig. Balpros.
Daghan ang gipalit. Balik unong kabuan. Mas mahal-mahal ni kaysa sa una. Pero ang una nga maintenance katong may pinobarbital na gihapon. Gidugang na rin sa gidugangan lagi kaya ron nila makirig in town. Masuk tag nila makirig. Diyan kaning ang pinobarbital gibawasan na nog kuan dosage. Ni sa taas. 2 times a day na laman ni siya. Diyan ka rin gidugang once a day. Tulog hapon tanan. Magkurap kasi suko-suko ang tatlo rin inom. Kabahan kami dak ko na gud. Baka mong nila ma. Manggod. Wala be. Makam ko inom. Makam gabay ter. Ila. Manda mo give up na ka na ha. Abot, give up. Wait. Ulit siya. Ina naman og mo give up na ka. Mangil na. Karang di na ka mo alima na ha. Uli na Di uli ko bay. Pagyan lang mo dadaan. Ato basta kay adto man dito ko sumbaga. Uli mo ninahon. Bunawa na na. Uli ko bay og di na kaganahan. Uli tare. Oh, kita gaway gani. Nga na good. Ang bagay. Ingnan na. Kaya bribag ko. Ag delikado na nagdagang kasi kaso na ito may maguhab. Delikado ka kasi kaso maguhab na pa di pohon. Kay mo ato na Limbos, Manila. Hanggang gagadan niya maguhila ka po ni. Kasi magdikit-dikit ko sa airport. Kaya bidaan ako. Di mo ko kakatod. Pero di mo ko makahilak po kay di mo ko makahatod. Kaya pagkaaba. Ang problema ng LDR, unsa ko kita res Manila dito blain, nga mga adong bati, kanang may Pwede mga Manila damo ang gani sa. Customer sa kanang kuan. mga customer sa Litsun. Gusto ko balitson. Kasi bigyan sa giganahan sa Litsun sa nahan dito sa timpla. Di oy. Wala mo ana, kanang dai sana. Manglamay na. Lumay. Manglamay na siya. Lamot ka. Bawal na. Halatud na. Entong sisjud. Pareha sa mundo sa Litsun. Tiyo, busit na. Katawa po ka na. Tawa, busit na tingnan mo. Nawara ta guys. Nakaingan na si Zach. Gahapon, naspit sa utso. Dugay na hinera. Nakaingan na si Zach. Pero nagkarkarag na pag kitang suwang. Simod. Okay. Handa. Mapiko na kagarugasan, limit sa isang karagasagasaganin. Basta kay iwara to, at ang kasabutan. Nabon may mga kasabutan. May kunkuan? Dada. May kunkuan. Kaya mga kasabutan. Isra. Na. Pwede sila dyan mong kuan kamaraot. Kisa. Maka-afford na mo tagsisintang buo. Pwede na kunkuan na. Kaliwat na. Hadlok man. Ali, sunod buwan. Lisda na rito. Sunod uli. Hadlok man. Doon ka ba ni mahurot? Mahurot ay ba ni? Mauna po. 6 month man. Mauna po kung uli na siguro. Di ko mahurot. Alam mo, sige na ni huli ni Slimbo. Kaya na naman. Basta ko ba siya uli-uli kayo magtigom sa lagi. Kaya nga tayo. Kuhan. Pagmaan. Hindi. Hindi. Mingaw ka doon dahil. Mingaw naman sunod ko. Kaya bawa na bitaw kang masakitan ko. Nalagi patol. Dawat ka ng utok. Handa saya po. Hindi ko daw tutup. Malita. Magkabawa ng unaan. Malita. Huwag karang dugo na gaya tayo. Magsipok na mo. Yan ang kita ko. Hindi. Magkawantag ka ka. Hindi ka kung ano mo bunawag. Pinagha. One tagad ah. Nasama dahil yung kainaban lagi na. Kalit tagad. Kalitra. Di ma ma-explain yun. Manda, ikapilala mo ko na mong giigugma. Ika manjari di. Pamaylaw! Na, kubar na. Pamaylaw, ikapila ko na mong giigugma. Dinero. So, pero Ano
Ang tinuod. Ang tinatod ka ng way halong biro. Okay, klaro, tulong mo na. Ano na yung agi, pero ito. Okay, emyo naman. Ang inyo. Kalabayin nyo. Eh, nga na po, wala pa din yung nagdapot dyan nga, garbage yung gugmanga garos-aros. Sa karoon, sa mga yung gibati lang, aros-aros tal din na. Bukaw eh. Buka na. Bukaw. Uli ninyo ko siya ron. Mingo na nasa tatay nga kamu na. Ingin tay, kami narabang duha ni Tiri tay. Isugod na kupit sa utso. Mangan ka. Yan. Ngayon na kay mamin man. Aga ano lagi, plano lagi nila, kasi sige lagi ipanguyab na, sige nagpamagos. Hindi ko ang sukto niya na nagkakuan. Kanang padong narga. Handa, mo ito gahapon nga, ang kalit man. Ano ito sugot to sa Ginoo? One half. May kalit yung ka, yes. Lagi, nagangay sagot. Tingnan ano ko. One half na, di na one part. Ibig di ba tatog hapon? Hindi pa tatog ka 15. Hindi na sa joke. Hindi pa yung gano'n po sila. Kaya, Ihilak mo ka. Hilat, kalipay mo to. Hilak sa kalipay do. ang problema dadalig. Hindi mag-LDR na. Problema. Kaya yung mga 100 tapos manilag baji. Tak, may reply. Kaya na, reply na. Chat, gano'n dyan na mga igsoon palapan. Hindi, wala kita. Hindi na sa gamot chat na mo, Dani Ron. Kay, ano mo, palaban na mo naman. Chat mo niya pang doon. Sige, puta ang video. Hindi na sa gamay yung ti. Tabangi ko tiri ti. April. Yung buto na, itatanga kasi programa na. Di man din yung mutanaw. Hindi na ti. Ito, kondoy. Sunod. Kasi, White. kasi pa yung magkapansatan lain. Oh, kasi pagkit sa tanlain. Jen. Parang po, Dini ka. nahalagi. DJ. Kung nagnapay messenger si nanay si tatay, dito tayo dito sa nanay tatay. Huwag yung messenger. Kung man, chat na siya no, naman na sa cellphone, mga April pa mo siguro. Gusto lang kong tirite. Yan. Oh. Daga-dalagi, parang hero lagi. Kasi pa lagi parang hiran. At ang Alex Pod. Chat na ko pero man na ilaw na. Chat ko gusto naman ng hilin man. Oo, ilang ba yung bataan eh. Ay, pantos ko. Dugarang marugay ko tayo. Tuig. Nang tapos ang mga iso lagi mga tabang. Nga. Sign mo gusto. Tiri lagi ko no. Nagkuhan ko sign. Ay, din kailangan mga is na bun. Mura plero ko nila managsak. Dito sa kong mention sa comment. Namawan ako. Obliga mo tego, mamuwak taglubi. Hinuwi ka. YouTube di pang forever lagi. Di kasaligan. Ay, wala na kayo mas panahon. Gaba na pagkalit. Manumbag na ba ko? Manambag ko mapangat na. Parang ay. Kaya ba tayo mag-inom? Mag-inom dyan. Grabe yung iniwan na dyan. Parang magmawin na ang daplin. Ako na kasumbagon. Nung babara pang nagaw na, mahal blood ko. Tapos ako, mamaoy. Kainom ko matog naman ko. Basta, kanang may okasyon ra. Ilang, pero kadadlaw na gazad. Hindi siguro lang sugot. Pag managarilyo, di ko kumusugot. Yung ko. Mga dugarilyo kay, matay na, di pag managarilyo. Kaya mga pa yung kamat dyan man. Managarilyo kay sig aso-aso, unsa. Ako ba na Kasi tadhana ah. Pamindaon ko, hindi man ko maminda. Kaya naman ko no. Anong nakadeside na makapangngag nga di makamang-window. Sign mo gani, kuan gani nga. Unsa? May ilang gihatag nga blessing. May blessing ni dyan gihatag. Ikaw may gihatag ni dyan. Te! Tukaran na po ginagmay. Ginagpagpahuway sa lagi. Pagabot. Kapag pagabot, dritso, sige yaw-yaw, sige katawa. Tora mo, mitay lang nga po. Nasaan to sila? Nalagi. Sigo. Hindi pagkakaso. Kalabang murag matiguro. Matiguro. Kung mabantayin, lagi nila. Pero na may sahay nga din na kumpa din dyan ang lawas. Adik ka Hindi dito. ka ado kayo taga sa marambaw.
Pero ko pa na siya tambaw. Kirig-kirig na na. Oras mo kapoy-kapoy pa ko, Sid. Kaya ko ito, kinang na relax.